ang atong simbahan adunay kasaysayan o history sa pagkabuak, disunity. Panahon ba ni Jesuso, na-split ka ni ato. Kung ato may namduman diya sa Ebanghelyo ni San Juan, daghan ang mibiya kang Jesus sa dihang ningon siya nga, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang mukaon sa akong unod, minom sa akong dumagabaton og kinabuhing dayon. Dito lang kuha na sila nga, binuang man, kinsa may muka, kinsa may ganahan mukaon siyang lawas, minom siyang dugo. Daghan sa iyang mga tinunan nga wala na mo sunod kaniya mo ibiya. So, first split. Tuon niya sa may sunod atong split sa Kristyanismo, Orthodox, Catholic Orthodox, Roman Orthodox. So, sa Greek, base sa Constantinople, sa Rome kita, namata sa Roman Catholic, Latin Rites mata. Ang Orthodox naasad sila tulo ka grupo, Greek, Coptic o itong sa Russian Orthodox. So, tulo sad sila. Ang Kristiyano nabuaksad panahon sa Reformation, si Martin Luther o Protestant Catholic. So, buak. Ang Protestant, nagkasiak-siaksad sila. Pilar sila ka grupo. Ang mga Katoliko, there is a possibility nga mabuak na sadta. Alunay ultimatum nga gihatag ang Santo Papa sa kanang grupo ni Lefebvre sa France. Pope Pius the 23rd ba na? Hindi ko sigurado. Kung mag-ordain sila obispo, ma-excommunicated sila. July ang first week sa July ang deadline. Kung mag-ordain sila kanang obispo, sila lang, walay alabot ng Roma, ma-excommunicated sila. Another schism, another division sa atong simbahan. Kaysa una, i-warningan na sila. Kanang mga traditionalist na din sa ato. Di mo to sa Vatican II nga mga pagbago. Gusto na mo balik sa Vatican I, mga Latin rites, naana din sa ato. Daghanan na sila dito sa nagtuon po ko dito sa theology, naana sila grupo dito nga pero may magsinina og itom nga sutana kay mao man kani adto. So there is now a possibility of the church being split again. Ay natunta nga di na. Mo siguro ang hinungdan nga ang Ginoo nag-ampo sa pagkahiusa. Kaya nakita na niya mabuak yun ang iyang simbahan, ang iyang lawas. The church is the body of Christ. Iyan na nang na-foresee nga, nagyuwi. Magkasiak ang atong simbahan. Ang iyang lawas, the church. Pero naman sa mga movement nga mahiusa si Pope Francis. So, na ecumenism, dialogue, ang sunod sa ni Pope Leo, dialogue sa mga Orthodox, the Greek Orthodox, dialogue sa mga Anglican Church, bisan gani dialogue sa mga Muslim. So, yun ang push and pull. Nga naman kita nato ang workings of the enemy. Ang Ginoo siya ang Diyos is God of order, is a God of unity, harmony. Ang kaaway gusto niyang buakon ka ng unity na.
So, ang pag-ampo ni Jesus valid pagyapon katong karon kay daghan ang di makasinabtanay sugod lang sa inyong pamilya bana asawa di sinabtanay bupak lalis atong gobyerno di makasinabtanay sige sila lantugi dito Senado karon na impeachment kay nagpasabot kini ang atong kaaway nag-overtime gid siya nga di ta magkahiusa. So padayon ta sa pag-ampo sa atong amahan nga unta magkahiusa siya. Si Jesus na siyang inauta nga magkahiusa sila ingon nga ako ug ang amahan nagkahiusa. The unity of the Trinity mo tanay atong modelo sa atong pagkahiusa sa usag-usa. Kinahanglan gihapon tang mag-ampo. Usa ka timailan nga ang kaaway in operation gihapon kung adunay di pagkasinabtanay pagkabuak bisan sa atong organization na gani signs nga nabuak ang atong kapunungan but masabot na din na ang kaaway inyong pamilya di mo ginamalikayan ng mga pagbingkil-bingkil apan ampo kita sa Ginoo nga dili magbalampuson ang kaaway sa pagbuak sa lawas ug dugo ni Kristo sa pagbuak sa inyong pamilya sa atong mga religious organization kay aduna gyud gustong siya ako. So si Jesus nagampo sa gihapon hangtod karon he is still praying for us for the unity of the church kay ang kaaway nag-overtime nga kita di ta magkahiusa kagubot malipay siya kung magkagubuta mag-away-away ta karon happy kayo ang kaaway sige daghang gira sa Middle East gira dito sa Ukraine gira sa Africa dinhi na sa gira din political wars di ta magkawan di ta magkahiusa bahin ang atong pangunahon ang ano man siguro kulang patasapan pag-ampo unyang sa karong Domingo ang pag saulong nato ang piyesta sa Pentecostes ato ang iampo nga magkahiusa ta ang espiritu maghiusa ka nato the spirit of unity the spirit of truth kamaturan kay ang bakak mo na siak ka nato. So the Spirit will unite at the Spirit of truth. Kung sa'y tinuod mo, di ta magpaminaw sa kanang mga gustong magkalat og bakak. Ay mo na makapabuak ka nato. Maminaw ta kanunay sa tingog sa Espiritu Santo nga mo'y maghiusa ka nato. Dili sa ubang mga sa kaaway nga gusto mag-away-away ta, di ta magkasinabtanay. Palihog manindog alang sa pangamuyo sa katilingban.